SMNR Radio News Blast. Sa Pikas Bahin, gipasidunggan sa lokal nga kagamhanan sa Toledo City ang Therma Visayas Incorporated or TVI. Usa ka subsidiary sa Aboy Rizal Power Corporation tungod sa lig-on nilang mga programa sa pagpanalipod sa kalikupan ug pagpangandam batok sa kalamidad. Nadawat sa kumpanya ang Crown Award sa Private Companies category ug usa ka espesyal nga pasidungog alang sa disaster risk reduction atol sa pagsira sa selebrasyon sa National Disaster Resilience Month. Lakip sa mga programang giila ang Basura Mo, Bigas Ko, Isko Basurero Coastal Cleanup Drives ug ang pagbutang og artificial reefs aron mapanalipdan ang kadagatan. Gidayeg usab ang TVI sa ilang suporta sa rescue operations, disaster response training ug paghatag og emergency equipment isip kabahin sa padayon nilang pagpalig-on sa komunidad sa Toledo City.